Kami mga search and rescue team nga andam mo tabang. Bisan iban mga hadlok ug maglikay, kami sa ASERT magpabiling nga lig-on ug matinod anon mo serbisyo. Kasing-kasing ug kaisog Ginoo ang among gisaligan ug sandigan sa matag tawag ug paghangyo sa katawang Surigao-non. Kami ang ASERT Search and Rescue Team, ang pinimorno kasaligan sa mga Surigao-non. Sa bahaman, sa linog, bisan og mga sunog, andam kami motabang na yun. Ang among misyon kinabuhi gajud sa mga Surigao-non. Serbisyo nga sincero ug walay kondisyon. Avante Surigao! Lindon Barbers, maalagaron sa mga Surigao nun. Tatak, Lindon, Abante, Surigao.